Welcome sa Odi Stories. Diin among dadon ang mga sugilanon nga puno sa gugma o pag-antos nga makahikap gyud sa kasing-kasing. Karon, hatagan namo kamo og usa ka labing na ilhan nga mga sugilanon sa tanang panahon. Titanic. Ang sugilanon sa duha ka tawo nga lahi o kinabuhi. Ipakihisgutan sa tadhana diin sa usa ka barko nga wala gyud malimti. Sama sa kanunay, pabilin kamo maglingkod ug maayo. Ug sabtining sugilanon sa gugma, sakripisyo ngan dili mapugngan nga gahom sa kapalaran. Ang RMS Titanic ang labing dako ug labing galante nga barko sa kalibutan. Migikan sa Southampton ni atong Abril 10, 1912, padulong sa New York. Usa kini ka barko sa mga damgo, usa ka lumulutaw nga palasyo nga nagdala sa mga pasahero nga gikan sa lain-laing kahimtang sa kinabuhi. Ang matag usa, dunay kaugalingon nga mga pangandoy o ipangandoy alang sa kaugmaon. Apan tiwala sa daghang mga pasahero, duha ka mga kinabuhi ang mag-abot na mag-usab sa ilang kapalaran hantod sa kahanturan. Si Jack Dawson, usa ka batan-ong artista nga walay dako nga kwarta og dungog. Nagsalig siya sa iyang kadasig ug gugma sa kalipay. Nakadaog siya og tiket ngadto sa Titanic, pinaagi sa usa ka duwa sa baraha. Umibati nga siya ang labing masuwerte nga tao sa kalibutan. Sa pikas bahin, si Rose Stewart Bukater, usa ka babae nga gikan sa usa ka dungganan nga pamilya, nakahimutang sa mga kalisdanan sa iyang sosyal sa kalibutan. Gisaaran siya sa iyang kaminyoon ni Kyle Huckley, usa ka kwartahan apan mapugnanon nga tao. Si Rose, bisan sa iyang pagkadungganan o kasikat, may barog nga maulipon. Napriso siya, walay kalinaw ug naglibog sa iyang kaugalingon nga kinabuhi. Ang tanan nag-usab, human magkita silang duha ni Jack. Usa kakalit nga pag-rescue gikan sa kakuyaw, dihang si Rose nang barog sa daplin sa barko. Andam mulayat sa kadagatan. Nidawat siya ni Jack ug gikan ni adtong higayuna, wala na'y makapugong sa ilang koneksyon. Ang ilang gugma mapailubon og putli, usa ka gugma nga walay nagtan-aw sa lahi sa kinabuhi. Ipakita ni Jack kang Rose ang kalibutan sa kalayaan. Ipakita ni Jack kang Rose ang kalibutan sa kagawasan. Ang kinabuhi nga dili makagapos sa mga sumbanan sa ilang kalibutan. Nagkuyog sila diha sa ubos nga bahin sa barko, nagkatawa, nagkinataw-anay ug nalimtan ang mga kagulanan sa taas. Gihimo ni Jack ang portrait ni Rose nga dili lang nagpakita sa iyang pagkagwapa, kundi sa iyang kalag nga dili na ulipon, luwas ug buhi. Apan samtang nisamot ang ilang gugma, nisamot usab ang pagpadulong sa Titanic ngadto sa iyang kapalaran. Sa gabi sa Abril 14, 1912, ang trahedya misanong. Ang Titanic nagpangga sa usa ka iceberg sa tugnaw nga kadagatan sa North Atlantic. Misugod ang kahadlok, samtang hinay-hinay nga milunod ang barko. Ang barko ang gidiisip
nga dili maguba. Sa kakuyaw, gigakos ni Jack si Rose. Naningkamot nga mabuhi samtang nakaguba na ang ilang kalibutan. Puno na ang mga lifeboats apan dili igo para sa tanan. Ang gibuhat ni Jack, siya ang nagsakripisyo. Siya miuban aron si Rose makaluwas. Bisan og nahibaw-an niyang gamay na lang ang iyang tsansa. Sa katapusang mga higayon, samtang nalunod na ang Titanic o gidapit ang katugnaw sa tubig, nagpabilin nga lig-on ang gugma alang kang Rose. Gihawiran niya nga nagkadalit sa mga saad nga dili na maabot. Apan sa katapusan, si Rose ang nakahimo. Siya ang nagpabilin sa ilang mga saad sa usag-usa. Ang kini, usa ka gugma nga nag-usab sa iyang kinabuhi hantod sa kahanturan. Paglabay sa daghang katuigan, si Rose nga karon tigulang na mihuna-huna sa maong gabi. Dili kasubo ang gibati apan pagsalamat. Si Jack ang nagluwas kaniya. Dili lamang gikan sa katugnaw apan gikan usab sa iyang kinabuhi nga napuno sa mga balaod sa uban. Dipakita ni Jack kaniya kung unsa ang pagkinabuhi, pagpalangga o pagpakigbatok para sa iyang kalipay, bisag unsa pa ang galastuhan. Ang sugilanon sa Titanic nagpahinumdum sa atong tanan nga ang gugma dili gisalig sa oras, kundi sa kahidlaman sa atong koneksyon. Kini nga klase nga gugma magpabilin sa atong mga kasing-kasing bisan og milubong na ang barko ug ang mga balod mipahulay na. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw dinhi sa Audio Stories. Hinumdumi ang gugma dunay gahom nga magbag-o kanato, maghatag og inspirasyon ug magdala kanato ngadto sa usa ka kaugmaon nga dili nato gilauman. Hantod sa hantod, padayon nga tugkaron ang mga sugilanon nga naghulma sa atong pagkatao. Sa matag sugilanon, ang gugma makapangita gyud og paagi.